Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala, dinig atong tulumanon sa kahanginan, C-on-A, Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini ang ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Abino adlaw na usab karon nga unsa matarong adlaw? Petercoles. Pizza 20 na sa bulan sa Setyembre, no? Iduol na kaayong Pasko may higala, no? Andam-andaman na ang inyuhang mga ighalatag nga mga Christmas gift. Ayan. Ang mga tag-iyarong kompanya, andam-andaman na ang inyong Christmas bonus. Ang katong mga maninoy manina anahala hinay-hinay nag-andam-andam sa inyong inughatag sa inyong mga kinugos. Yeah. Nahala no, may mudto na kanaton tanan mga higala nang hinaot kita nga anaa kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamuntuhon o padayon usab kita pagtimbaya no. Alang ato unahon dai pagtimbaya og may mudto pag-usab no. Ang atong talahorong obispo wala maron bishop din na gani ang atong caretaker karon si Monsignor Glenn Corsica, no? Tuwa man siguro sa Canada si Bishop na igatinan po dinto nga importante po kayong panagtigom. No, nahala no. Mayong mudto na og ato day nga timbayaon usab og may mudto ang ako ang mga staff nako sa Commission on Migrants, no? Si Sister Yuyong, no? Si Sister Luz, inga manusab si Brad Felix, no? O inga manusab ang ako ag mga kada sa Dumaguete ang ato usab nga mga parochial commission on migrants dori sa parokya sa Cebu sa Cathedral na anata natukod na nato unya bag-uhay pa lang natukod usab nato ang ato ang commission on migrants dinha sa kining hunob no nga atong kora paroko din nato na pasalamatan no si Father Boy Marinho o si Father Buddy Marinho no sa inyo usab nga pag tambayayong aron mahulmag yun ang ato ang Commission on Migrants and Itinerant People din sa inyong parokya sa hunob no. Panayon kita mga higala sa ato ang pagpangandam usab no unya ato day unya no ato nga appeal sa ato ang programa unya kining kabahin bitaw sa kining human trafficking. Okay, kining human trafficking ron mga higala, ako nya nang ipasabot ninyo ha kay basig nagtuo mo kana mga human trafficking mo kana mga pulis nato nga nag-traffic dinasdala lahi na klase ha. Lahing klase po ng human trafficking o kanang road trafficking lahi po na mga higala no. Bueno, ato day nga timbayaon usab og may mudto ang atong mga kaparian, Lukop, Kabisayan ug Mindanao nga padayon sa pagpangalagad karon. Bino ari kita sa atong CBCP News, balitang simbahan ini kabuntuhon. Cardinal Luis Tagle or Chito Tagle ang Prefect sa Dicastery of Evangelization of People maoy nahimo nga lecturer sa o usa sa mga lecturers sa 5 ka adlaw nga kurso kabahin sa Servant Leadership and Pastoral Management nga bag-uhay pa lang gipahigayon dito sa Caritas Philippines Academy sa Tagaytay City. No, matud pa ang topic sa atuang ang iyahang topic mao ang gitawag og Servant Leadership no and Pastoral Management ang gitudlo kabahin ni Cardinal Chito Tagle. Balita mga higalang gikan sa Vatican, mga katawhan giawhag nga ampingan gyud ang kinaiyahan. No, matud pa no mao kana ang pangawhagan usab sa talahurong Santo Papa no kana nga global initiative no nga gipaningkamutan gyud nga mahulma diha sa hunahuna sa mga tao nga sila mismo mutabang aron nga malikayan ang dugang pa nga pagkaguba sa ato ang kinaiyahan environment no kay ngano man kita ra pod gihapon unya ang magbasol kung ngano nga naguba ang ato ang kinaiyahan.
Nahala no, padayon kita mga higala sa ato ang mga buhatono ni ining kabuntuhod. Doog ari kita sa atong Saint of the Day. Naboy na nga atong Saint of the Day karon. Matud pa ni Brad Jones manaban bisag way ng utana. Kaila ba mo ni Brad Jones mahigala ang banggiitan nga magmanugpasiaw ba? No, wala na kailan ako si Brad Jones pero ako nakaila ko niya tungod kay sige kong paminaw sa iya mga joke. Kumusta naman ka Brad Jones manaban, no? Magiitan nga broadcaster usab ka na mahigala. Kauban ka na sa ato ang kanhi usab nga kauban, no? Sa kanhi nato na kauban diri sa DYWC. Abero ari kita mahigala sa atong Saint of the Day. Atong Saint of the Day karon mao si Saint Andrew Kim Taigon, Paul Chang Hasang ug companions. No, kini sila Korea was first Christianized through Japanese soldiers. So ang primero gid ay nga naka-Christianize sa mga Koreano mao kining mga sundalong Haponanon katong bitaw mga unang nangahimo nga kanang Kristiyanos sa mga sundalong Haponano. Na evangelization began with Saint Andrew Kim Taigon traveled 1,300 miles to enter a Catholic seminary in Macau. Dito sa Macau. After ordination, he secretly entered Korea and preached about Christianity and facilitated the entry of more missionaries. Sa kasamaang palad, na-captured itawad kini sa mga border patrols kini si Father sa ngalan na niya Andrew Kim Taigon o mga kauban o matud pa gikuan kini sila gipangputlan og ulo no hilaliman kapaitan no nya kauban na daghan kini sila no si Columba Kim, si Peter Rowe o si Protas Chong. Yeah, today Paul Chang Hasang usab no today there are 5.1 million Catholics ang Korea no o niya. They were canonized by Pope John Paul II as Korean missionaries, no, martyred between 1834 and 1867. No? So daghan kini sa mga higala niya. Karon ang mga Koreano, daghan na kaayong mga Katoliko tungod sa mga matud pa paningkamot sa nahauna nga mga misyonero o misyonera. Sa naniana, mao kini sila si Father Andrew Kim Taigon ug Father Paul Chang Hasang, mga Koreano. Nahala no, padayon ta sa atuang mga buhatonon ni ining kabudtuhon. No, ari na kita manghigala sa atuang catechesis. Unang pangutana. Question, no, matud pa ni Willie Rebillami. Question, no. Matud pa ni Willie Rebillami, no, banggiitan usab nga TV host. Pero ikapila na nga Pope kini si Pope Francis. Daga mga trivia questions kini mahigala. Ang tubag niya na si Pope Francis ika-267th Pope. No, si Pope John Paul II ika-265 o niya si Pope Benedict XVI ika-267. Ayan, no? 66. 266. Si Pope Francis nahimong ika-267 Pope sa kasaysayan sa simbahan. Okay, no? So, kini ang ato ang si Pope Benedict ika-266, si Pope Francis ika-267. Ano? Na pangutana, kinsa man jud ang pinakauna nga Pope? Trivia question gihapon na. Ang pinakauna nga Pope mao si San Pedro. Siya ang una nga Santo Papa, the first Pope ever. Okay, ari na kita mahigala sa laing pangutana. Question ta. Okay. What are the three essential obligations of marriage? Unsa man ang tutulo ka mga importante kaayo nga obligasyon sa kaminyoon? Nato ba ang tubag ni ana? Number 1, permanence. Permanente, walay ingon nga dugangan, walay ingon nga ilisan. Doon na mag-iuban mahigala nga moingon sa ilahang asawa nga dili lagi tikaw ilisan, dugangan ra tikaw ayaw. No, wala na. Dili gana mao.
no? Mga bana ha. Ayaw ninyong dugangi, ayaw po ninyong ilisi, no? Permanente, no? Mark 10 chapter na Mark chapter 10 verse 9 matud pa diri, tungod niini nga kinahanglan nga dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Okay. Number 2, exclusivity means that it is a unity that is not divided nor shared by others. No? Sa Genesis chapter 2 verse 24, tungod niini ang lalaki mobiya sa iyang amahan ug inahan ug mutipon sa iyang asawa ug mausana sila. Sa ato pa kuan gyud na kanang exclusive na bana ug asawa. So kanang ang paningkamot sa bana ug asawa exclusive na, dili ta magsalig sa ginikanan ha. Kay nibiya naman ta sa atong ginikanan. So maningkamot na tagawas dagay kon mga emergency cases na ba. Ma-hospital baron, no? Pero kabahin og bugas adto pag gyud gihapon mo mudalagan og bugas sa inyong mama ug papa. It's time na siguro nga you will produce your own food. Ayan, produce your own food. Ayaw og sigig pangayo ditong mama ug papa. Kano na uban nga ingon anak. Muna pang ang angay gani kamo pa mangani mo hatang kay gulang na inyong mga ginikanan. Bagsige naman noon og pangayo dito muro magnabali man na inyong prinsipyo. Ang ginikanan kung minyo na ta, kita na mo imuhatag. Dili kita magsigig pangayo dito. Gawas ka kung mga emergency cases na mga hospital, patabang na ta. Dili lang sa ginikanan nato. Atong mga igsuon, kaparentihan, kay kuan naman na siya. Ug sa ato pa na kanang sa tungalan na sa tungalan na nga termino niya na. No? Dunay termino niya na. No? Nga kanang mga cases ba, isolated. Ayan, no? Mga isolated cases naman na. Kanang ma-hospital, kanang mga dagko ba mga balayran ba nga murag di na gyud nimo kaya, dili lang sa ginikanan datos mga parente, no? Pangayo mo sa mga politiko. Labi na karon kay eleksyon, manggihatagon kay mga kapitan, mga bitaw no ayaw po na no vote buying ba yan na. Dili man na mao ha. Kana bitaw ang atong abusaran ng mga politiko, kan ba kasala ba ikutan. Kay vote buying man na siya. Number 3, openness means possessing a truthful characteristic, no, being readily accessible, not concealing one's action or purposes, not being secretive. Ang pinakasekreto ra gid ini nga kung minyo na ta dili na ta mag-ingon-ingon pa nga secret. Do na may ingon nga sa dai pa na itong sweet kwarta daday, may ingon mga sabi nga secret. Ayaw secret dia dong unsa magang murasa mo uli ron ingon po dayon ka nga ba na secret. Ayaw secret diha ang ano mo secret mo kuno ka nga asawa mo nimo nang utana. No, sa kaminyoon openness, no, dili ingon niya secret. No, dili ka secretive ha. Basin bag mo ingon kasi mga asawa mo tanay mga asawa dong. Unsa orasa ka mo uli ron dong? Ingon po dahil kang secret. Puspusan taga ka yung asawa taga yung secret. Ingon yung matana kasi mo ang asawa mingon ka dong dai natay kwarta dai napalitan ko ang gamay dire. Ingon ang asawa natay kwarta dai kay atong inyong sweldo nga mga bana inyo ba nanghatag sa inyong asawa, no? Mingon dai napatay kwarta dai mingon ka nga yung asawa nga secret. Di na siya pwede ha. Walay secret. So, atong baligon ha. What are the 3 essential obligations of marriage? Number 1 is permanence. Dili kuhaan, dili pod dugangan, dili pod ilisan. No? Number 2, exclusive. Puti pasabot nga kay minyo naman mo magkinaugalingon. Muna itong exclusivity. Magkinaugalingon na. Magtukod na kaugalingon nga pamilya. Number 3, openness. Walay secret. Kinahanglan kang dunay problema, kinahanglan nga pagtambayayungan. Dunay mga asawa nga secretive. Ayan, no? Munas ginhawa na dahil matingala na lamang ang uban na buang na kay. Tingala na lamang tayo na itong asawa nga nabuang na kay di ana ada ay problema. Na ada ay problema nga wala niya gisugilon sa iyahang pamilya, sa iyahang bana. Labi na gyud sa bana, no? Munang matingala na lamang tayo ning ubang mga asawa nga
daw sa maning bayanan nabuang naman o baka naniwang. Ang uban po din noon og dunay problema manambok maniwan. Mangusog man puno og kaon ning uban, no? So ayaw ba nagpasagad og kaon, igo-igo ra. No, kay kana ra bang magsigit tag kaon og daghang kay kang sakit, na kay arthritis, na kay high blood, na kadaghang kay kana, no? Likan ang uban pod og naapoy problema sa kanang allergy, na allergyhan ka. Ayaw usag pasagad og kaon og kanang mga ginadili, no? Kay doon na ra bay uban nga moingon nga ginlami mo guning ginadili padre, no? Una bahala paglami na, no? Ayaw ginagkaon anang ginadili, no? Kay basin unya ko ag mamatay kag dali. Na no? Ayaw sige kaon ng mga ginadili kay basin unya mamatay kag dali. Ayan, no? Abino din na lang una kita kuto pangigala ha, no? Gipogosan na pulo pagkatawa mahigala mo kanang joke ni Padre Akab. Nung murag siya ra po yung makakatawa. Sige daw lang, at least nakakatawa ra po ko. Bahala nagdi mo makakatawa, basta kay ako nakatawa ko. Ngano man. Waragod akong edad mahigala, taga na pili akong edad. Ang edad nako og 64. No, pero kaluoy Ginoo mahigala. Talag sa pakayo akong uban, talag sa pakayo po ang ako ang daingon ng medyo dili pag yung tanto bang gulang tanaw nga naman tungod kay sige magkaon og utan unya sige po katawara na bahala nagmuratag na buang basta kay nakakatawa ra kita, no? Klaro ba? Anahala so dinili ang kutob ako lang gihapon kini yung ubos nga lagad Reverend Padre Edwin A. Manabilit na usab ako kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!